Extra mula. Oh. Hi, mayong udto. Maniudto na si baby. Chicken iyahang kuan oh. Chicken ang kuan ni baby, ang sudan. Buntag egg. Inig-auto chicken. Dilai daw mi baby. Angry daw. Hala ka, cute daw. Cute, cute, cute. Angry face na. Smiley face daw. Smiley. Smiley. Hindaw. Hala, angry jud perminti iyang face. Angry man perminti si Tantan. Angry face kay si baby. Si baby oh. Na, gara og angry oh. Na? Gara siya og angry. Awa, go away. Ayaw, away. Go away. Hala ka yummy. Wadara. Ya ka baby. Di anak ibu ma. Oh, kani ako ah. Ano pa ako? Chicken mo sa ikaw na. Ano ako Di anak ibu Pino ako anak, Filipino. No. Maluta ka ni ma. Ma. Ipagod-pagod gamay te. Pipi. Pesto. Ayun na. Kaya makuan eh. Wala ni stand atong kuan na. Atong cellphone. Wa ati ma. Kaliami anak eh. Wa ka ati do wa. Lami anak kasi gatag anak. Wa ati. Iting ko hatag. Iting hatag na ko. Iting hatag na. Hindi ko pulaan mga friend mo kaon aning kuan. Kanang aning pipino. Akit ang chance kagaw. Hilabot man si agaw sa kutsilyo. Mo na, sunod ikaw kay pahilabot ha. Ay, dili ko. At sabad, ay, Ito nagmahal ang mga Bombay my friend. Mga friends. si ate, patit na, ate ma. Nagagwan pa jud ko walay kuan. Wala ko pag Bombay lami kayong tatong Bombay nga puti nga dagko. Ma? Karan, giara na ang luto ni Titi. Naluto na ang kuan. Healthy kaayo ni siya. Kamunggay with egg. Ara, Chicken. kita na ko mga friend. Ito mo jud mo ani. Ang wapa ka testing ani itlog o kamunggay testingin ninyo. Super yummy. Grabe. Kumot pa lang, busog na. No, tama. Kalami aniti oy. Sana all na jud sayo ka maabot eh. Munti ka lang dito eh. Tubig mainom ko. Inom ko mainom ko. Muna siya. Nagasugod pa lang ganit ka ono na inom na.